guys, mag-vlog sa ako karon kay medyo gimingaw na po kong bisdak vlog kay makalimot niya tag Bisaya, joke lang. Saan pagkalimot pero bitaw oy mabulol-bulol naman gud ta ani. Mao day ni ako morning routine ganahan jud ko mo matag sayo kay peaceful kaayo ba niya maka-relax ko niya labi nagnay sunrise pero karon kay cloudy day man so wala ako naglingkod-lingkod sa gawas ug dihang nalimtan din ako nga naman ako elf on the shelf so mao na lang pud na nga ako ang gibuhat. Dayon maghimo na lang po kog lunch para sa mga bata pero kung napansin na ninyo akong sleeper nice no kay Audrey baya na nice pud siya kada tamak nimo kay malihok-lihok ng air sa iro. Ang lunch day sa mga bata karon kay crispy salmon bites ug butan na ako siya cornstarch, salt and pepper. Ay dili day pepper kay di man sila ganahan og pepper. Pero nice ang cornstarch ibutang kay crispy siya. Tungod kay daghan pa man kog salmon so ako na lang pud niyang lutuon tanan para unya dili na ko magluto-luto pa otro. Prepare na din ako ilang lunch boxes while waiting na maluto ang salmon. Utangan din ana ilang favorite. Mura siya Oreo nga cookies pero dili na siya Oreo. Mas healthy na siya. Almond butter ang naana. Dayon grapes. Ganahan sila nga na yun ang grapes kay easy ra daw siya kaunon. O by the way, lamit pud kay na siya tamis. Before pa nato butangan og pagkaon, ininit sa una para mainit pud ang sulod ani niyang thermos para magdugay-dugay pud iyang pagka-warm ba. Ni mata na si Audrey og nakuyawan siya sa elf. Limata na pud si Adelan basta ma-happy sila malipay na pud ko sa akong gibuhat. Murag katulgon pa mo kay ni sila oy kay grabe mo gud ilang dulaan ni gahapon kauban ilang mga friends dito sila sa beach and pool nya gahatab. Simple naman kay ang akong pag-prepare sa ilahang lunch pero it takes so much time ay. Dili man ko permi mag-pack og lunch sa ilaha pero ganahan mapugod sila nga magdala og lunch gikan sa balay. Ambot lang for some reasons ganahan daw sila and time mag-eat pud sila sa cafeteria. Si Audrey kay ganahan siya warm daw iyahang food. Mao na magkugi na lang pud ko kay unsay ganahan nila para ma-feel ang love sa nanay. Anak man jud na and timanon ang mga anak. Panganak pa mo grabe man day ka busy. Bitaw oy. Tinuod, busy jud kay ang inahan labi na diri sa Amerika ikaw ra gyud tanan in town day wala man kay katabang. Pero kay ra oy I'm so blessed nga maka-stay home pud ko sa balay. May time pud ko para sa mag-atiman sa mga bata. You know, it's a lot of work pero it's fulfilling. Ginaingon jud na sa akong bana nga kung kaya lang niya nga mag-provide para sa amo ang pamilya nya ako mag-stay home kung okay lang sa ako that is the most fulfilling job for me daw. Karon enjoy lang po na ako ng mga bata. Ambayan taras gagmay pa sila bitaw. Nga sweet pa kay sila. Ganahan pa sila silang mama. Okay, undang sa sa drama og tiwason sa nina to ang snacks. Mo na snacks ni Audrey. May apple na siya every single day. Tapos sun chips. Og kanida yung Belveda bites. Ganahan po kay sila ani. Tapos healthy po ni siya. By the way, ganahan kay ko aning snack box nga napalit na ko sa Amazon. Mo palit ang takog otro. Oh my gosh, tag $30 naman ang isang oil niya. $6 naman yun ako palit sa una. So di sa ako mo palit. Hay, niabot na dayon ang ako ang meal kit delivery. Mauna ni siya ang among dinner for the week. Ganahan ko ani kay dili na ako magplano unsay among dinner. Unya di na pud may stress apil akong bana kay simo kong pangutana unsa na pud dinner na mo. Ay nako, at least kanina anatan na ang mga ingredients o medyo mura-mura ni siya nga meal kit delivery. So ginasagol nila tanan ang mga ingredients. Ikaw na lang dayon maglahi kung unsa to nga menu imong lutoon. Og na-realize po na ako nga wala po day kay sila fish, mostly chicken lang og pork. Pero okay na good kaayo kay naka-discount man po ko anin. So I probably paid $80 for all of this for 5 meals for 4 people. O diba? Save na kayo na. Pero mas prefer na ko tong isa nga package na tanan ang mga ingredients. So igot na lang jud nimo butang sa fridge tapos nagluto nimo ko ano lang dayon then luto na ana ba. We tried to tipid-tipid pero ay nako ang groceries talaga mahal na kaayo oy. This one really saves me time to think what's for dinner and the stress in thinking about it every single time. And then you feel like I don't want to eat anything and then you get hungry and you want to eat something. So everything's ready now, ready to cook. Yay! Thank you so much for watching. See you next time on my next vlog. Uy, na English lagi.